Ang sulya, unang tingin, unti-unti namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, nang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sa pisig mo. Sayakap mo, inay.
Mass intentions offered September 3, 2020, Thursday, 6 p.m. online Holy Mass. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, Mark Boquiron, Nonoy and Bernadette Erizari, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela, Sandilin, Lulu Godofredo Magbanwa, and Wilfredo B. Castro. For good health, success, guidance, protection, deliverance, conversion, and enlightenment of Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Chisa Cristil, Fitz, Jeffrey Ogalino, Esther, Christian Mark Salva Corollo, Kali Balanga family, Jenbert, Diana, Julian, Corollo, and Salva family, Lilibet Haka and Angelique Haralbi, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina R. Endrina and Clint John Cabosas, for protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Nadal and the Stoa family, the Singh family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Cadto and Ricafrente family, Miss G, Laurentes family, Bertosio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner, Elaine Marie, Saint Paul and Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Zenbert Kiamco and family, Genevieve and Safi, Faith May, Villanueva, Lilia Mabatid, Mrs. Aquilina Dotelios Vidal and family, Basilgo, Bacos, and Chugans family. Birthday of Hanlit Christian Nato, Jeffeya, Gabriel, Mylen Murakami, Felomena Estrada. 20th birthday of Kyla Justine Mariano. 37th birthday of Richard Mansueto. 63rd birthday of Euphemia Berondo. 33rd anniversary of Perpetual Dawn Rosary, Area 9 and 6. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Matelde, Joel, Fee, Celas, Teofilo, Crispin Jr., Alex, Paul Anwar, Belyarial, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Ancelani, Marnie Ayapana, and Francisca Junas. George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jime, Reme, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo Manoreña, Paterno Belsinia Jr., Josepos, Peregrino, Eme, Dioscoro, Melencio, Tarsiana, Jose, Natividad, Baldomero, Rosario, Rofena, Adriano, Rafael, Rosa, Eduardo, Esmeralda, Juan, Rosa, Jose, and Dionisio. Ponciano, Angeles, Emily, Soledad, Lucia, Belinda, Felipe, Inocencia Marie, Zinaida, Edna, Concepcion, Emmanuel, Elias, Eliseo, Gloridel, Alex, Jose, Mantoa, Josephine, Erlendo, Porperia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Roname, Severina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josipa, Ignacio, and Amparo.
Flor de Liza Zoteco Victorioso Victoriano, Luisa Ida Rosario Pidjong Rey, Zinaida Candelaria Daniel Eva, Rolando Senior and Jr., Maria Faustino Crisanta Pedro Nicolasa Orlando Carlos, Emiliano Jr., Benjamina Jose Bernadette, Angela Liting Ramon Senior and Jr., Corazon Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon Benjamin Isabel Jaime and Dioscuro, Imedio Camincia Josepus Binyalon, Dioscuro Kapangpangan Stephen Pacanya, Juan Canincia Constancia Canincia, Loitohoy Ronelo Amparo Roldan Douglas Candelaria, Nicolas Luis Norma Restituto, Justina Prudencio Guadalupe Cerelo, Tito Ida Dalmacia Demetrio Romana, Joaquin Catalina Pedro Jesus, Angel Binancio, Jolieto Marcelina Magna, Concordia Consolacion, Felix Natividad Jonesio and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Senior Abisha, Andrea and Celestino Senior de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa, Catalino, Anesita Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurenti Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Chris Jane Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Boy, Joy, Justin Paul, Hostino, Paulino Jr., Solidad, Yoleheyo, Rinaldo Nicolasa, Paulino Sr., Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andreos Lienos, Natividad, Sarino Belinda, Sequoia Sotira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bungot, Eustaquio, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lim Sr., Camilo Hakusalim, Judito Hakusalim, and Nulan Tapalis, Agustina Leria and Satorinas Leria, Ivy Estañero, Demetrio Edelberto Juan Sr., Erlinda Vector Hospicio, Bandilla Chuducia Dado, Feliciano Pantorella Placido, Hugo Donato Alibel Severiano Felisa, Victorino Miguila Vicente Jr., Sheila Marie Angeles Ramon, Jose Jesus, Juanito Eduardo Glina Julius Francisco, Rosela Basilisa, Placido Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Primitivo Urbana Calexto Samuel, Amancio Irma Grace Generoso, Ludel Ramel Archel Luid, Elinita B. Humphrey, Carmelito Castro, Anisita Antonio Sr. and Jr., Ricardo Gerardo Lucea Binancio Sr., Enriquito Aida Ocariza, Max Armington, Rosa Armington, Gregorio III, Virgilia Sonia, Ernesto Sr., Narcisa, Dolores Anita Maria Cipriano, Perry Godofredo and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Gabino Jr. and Sr., Maria Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Berge, Dolores, Flaviano, Maxima, and Ising. Isang, Susay, Angging, Rodi, Kunching, Felix, Sutira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jovito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiliano, Florenda, Federico, Renato, Pedro, Conrada, Agustin Jr., Yunedo, Alan, Magdalena, Elias Sr., Maria Daisy, Maria Romeo, and Maria P. Labayan, Estelita, Florentino, Aurelio, Pampilo, Roger, Virgelio, Perlita, Rigel, Maria Idna Castro, Jose, Pora, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Doctora Flora Tabuada, Romeo Oliver Jr.,
Teofilo Cabaluna, Estelita Vicente Sr. and Jr., Antonia Celestina, Lina Eustaquio Feliza Oscar, Nestor Oligaria, Crescencia Amada Cornelia, Lucia Shuna Soledad, Ambrosio Rosa Nemesio, Hector Twins, Maria Nieves R. Heralde, Fausto and Dominga, Patricio Marciana Quirino Bonifacio, Alfonso, Agustina Fidel Modista, and Preciosa Avellana Pañares. Pellegrina Avella, Crestita Charlene Dominador Vicente, Pastora Floreta Simeon, Victoriana Dominga, Marcela and Domingo, Alberto Sr., Carlos IV, Rogelio Jose Gorgoña Basilisa, Lolito Lantexi, Lera Lane, Romeo Celestina Areston, Aurora Wele Fortunata Zuelo Valentina, Epitacia Osmunda Alexander Sr., Imelda Gavin John, Rodrigo Roberto Maxima Zinon Ricky, Dionisio Antonia and Felix Yuson, Edgardo Apolonio and Vidal Seroy, Monsignor Jutay, Adelino Erlinda Alvarez, Hospicio Bacos Jr. and Sr., Hani Hobilag, Presentacion Hobilag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, Demetrio Comita Sr., Bandilla Comita, Amado Bellones, Ricarda Bellones, Lelia, Ben, Luz, Marilo, Jake, Ibarra, Conrado, Ricardo, Epipanio, Rodolfo, Carlito, Celso, Fe, Pablito, Ricardo, Nicanor, Eduardo, Gloria, Esperanza, Benedicta, Celestino, Tita Alvarez, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Esperanza, Jose Isabel, Bergelio Exaltacion, Teresita Josipa Agustin, Catalino Immaculada, Oli Minado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Yonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonella, Evelyn Pilar, Berna Soberano, Abayap, Armando Fortus, Erlinda Alvarez, Hospicio Senior and Junior, Hanili, Presentacion, Marcelo Dolores Demetrio, Bandilla Amado Ricarda Lelia, Ben, Luz, Marilo, Jake, Gibara, Conrado, Ricardo, Epipanio, Rodolfo, Carlito, Celso, Nicanor, Benedicta, Celestino, Kathleen, Marilo, Concepcion, Manoriña, Aurea Caballero, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Sergia, Felipe, Oldarico, Winifrida, Matias, Felisa, Jaime, Cel Hogan, Juanito, Anaclita, Candelaria, Felipe, Yolanda, Brenda, Charles, Arnolfo, Julan, Shane, Ivy, Edelberto, Comita, Rinaldo, Jesus, Alfredo, Romeo, Romulo, Isabela, Antonio, Rodi, Basilgo, Adelaida, Eliseo, and Gina. Mercedes and Eligios, Jolie, Ruli, and Marciana, Beatriz, Benita, Asuncion, Angel, Fernando, Antonio, Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerinciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Pires, Enidic Bungon, Doroteo Nacua, Provincia Avellanosa, Simplicio Avellanosa, Domingo Soler, Nathaniel Avellanosa, Primitivo, Urbana, Calexto, Samuel, Bluid, Amancio, Erma, Grace, Eneroso, Lodi, Ramel, Archel, Dalmacia, Evaristo, Jolieto, Rodrigo, and Pauline. Birthday of the late Franz Ace Aray, Mesias Palanas, Boy Barido, and Amado Vellunes. Death anniversary of Amalia Arañas, Valentin Iscasinas, Alexander Bertosio Jr., and Artemio Torrides. 9th day novena of Alex de la Calzada and Josepina Ortez. Death anniversary of Paul Anwar Villarreal and Natividad Sareno. 8th death anniversary of Severina Tabar. 29th death anniversary of Rosavella Melendres. 2nd day novena of Juvenil Zeroy Zabate. 1st day novena
of the 48th day of Josepina Ortez, first day novena of Victoria Ceniza Bellagracia. All deceased Vilmosa Guard, staff, and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Paligo manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-anon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga naghupay sa imong katawhan pinaagi sa pagpasaylo, pagdumala kanila pinaagi sa paghigugma, ihatag ang Espiritu sa kinaadman nga imong gigamit alang pagpatunhay sa disiplina tungod sa pangamaan ni San Gregorio imong Papa, itugot nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasantos sa ilang panon, madangat sa mga
magbalantay ang kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon, kun maghuna-huna ang usa kaninyo nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, libogon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang huna-huna sa mga maalamon. Busa, dili angay ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sapagkat tinuod, kamo ang tag-iya sa tanang butang, si Pablo, si Apollo, ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ug ang kinabuhi, ug ang kamatayon, ang karon, ug ang umaabot. Inyo kining tanan, ug kamo, iya ni Kristo, ug si Kristo, iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong tubag, sa Ginoo ang yuta, ug ang iyang kapuno. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Tubag, sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, ug kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ug ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ka adlaw niya na nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret
samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa ni ining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni ini ug jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti, giingna niya si Simon, "Palawod kamo ug gitaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron muduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May gabi kanyong tanan. Mga kaigsuunan, kung ang headlights, kining mga suga sa sakyanan, nakadim siya. Kung nakadim ang headlights sa sakyanan, ang makita ra nimo mao ang naa sa duol. Apan kung kini naka-full or naka-high beam gani, mas layo ang maabot sa suga, sa siga, ug mas makita nimo kung unsay naa sa unahan. In a similar way, ingon ani sad ang nakalahi sa tao ug sa Dios. Ang tao sama sa nakadim nga headlights, limitado ang iyang pananaw. Ang naara sa duol ang iyang makita. And so ang iyang kinaadman, limitado ra sad kaayo. Og sa kalimitado niini, dako kaayo ang chance nga siya masayop sa iyang mga decisions nga pagabuhaton. Apan ang Dios sama, and in fact, mas labaw pa, walay kinutuban sa naka-full or naka-high beam nga headlights nga suga. Tungod kay ang iyang pananaw, ang iyang kinaadman, wala may kinutuban. And left to itself or left to himself, even in the midst of certainty, mao ni nga makaingon ta nga man is always insecure. Even if he surrounds himself with all the things that will give him security, still he feels insecure. But with God, even in the midst of uncertainties, man is always secure. Sa giingon pa ni San Pablo, ang giisip nining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios. What the world considers to be wisdom is foolishness in the eyes of God. And that's why bisan unsaon natog paningkamot, kung ang Ginoo walay labot sa atong mga decisions, kung ang kabubuton niya dili nato i-appeal o consider, wala gyud tay ma-expect kaayo nga mahitabo. Ang tao mga kaigsuunan sa laktod nga pagkasulti, palpak siya kung wala ang Dios. Ug bisan unsaon pa niya og panghambog, dili niya madinay nga limitado gihapon ang iyang panlantaw ug limitado gihapon ang iyang kaalam. Mga kaigsuunan, si Pedro gisultian ni Jesus sa atong ebanghelyo karon,
Palawod kamo o gitaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Under ordinary circumstances, siguro, walay rason si Pedro nga sundo niya ang advice ni Jesus. Siya, usa ka mangingisda, expert siya sa dagat, ug tibuok gabi na silang nanagat ug wala gihapon sila'y nakuha. On the other hand, here is Jesus, na siya usa ka karpentero, ug supposedly wala siya nahibaw-an kayo bahin sa pagpangisda. Anya tungod kay si Pedro, sayod man nga dili ordinaryo nga tao si Jesus, siya misunod sa iyang advice ug sila nakakuha og daghang mga isda. Makaigsunan sa matag sitwasyon nga atong masugatan sa kinabuhi, anaa ang limitado nga tawhanong kaalam ug ana usab ang matuod nga kaalam nga gikan sa Dios. Now siguro many times, and perhaps we may not even be aware of it, nga ang sayon pilion mao ang tawhanon nga kaalam. And yet, makahuna-huna ta nga kung si Pedro nagsalig pa sa iyang tawhanon nga kaalam, makakuha ba kaha siya og daghang isda? Makakita ka or makita kaha niya kung unsa kagamhanan si Jesus. Kini nagpakita lang, nagpasabot lang nga ang kaalam sa Dios layo ra kung itandi sa kaalam sa tao, ug kinsa katong gusto nga makabot ang matuod nga kaalam, siya kinahanglan nga mosalig sa kabubuton sa Dios. Amen. Palihog manindong. Si Jesus nagmando kanato sa dili pagkahadlok ug sa pagpanagat ug mga tao balik ngadto kaniya. Busa sang pito nato siya puno sa pagsalig ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispohan sa kanunay magdasig sa katawhan sa pagsunod sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod muhatag sa kinasing-kasing nga pag-alagad ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 virus makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahotay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makig-uban na sa Ginoo, hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, patalinghugi ang mga pangamuyo sa imong simbahan, tungod sa imong gugma, hulipi ang tanang kulang sa among pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalat. Sa
palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo ang pasaylo Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio, magpulos kanamo kining gasa nga sa imong paghalad niini imong gihatagan og gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadahig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos sa Ginoo, Diyos sa kadauma, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaanggi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, umihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Kristo, si Kristo, siya mo balikani. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis sa mong papa, ni Jose mga bispog sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-an silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uon, inisayuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuwa-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, hanggang ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Jesucristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang paginigsuunay. Palihog manluhod. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of a spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Langit nung kalan mo,
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, tudlo ipinaagi ni Kristo ang magtutudlo sila nga imong gipakaon kang Kristo nga ang pan nga kinabuhi. Aron sa among paghandom kang San Gregorio, makakat-on kami sa imong kamatuuran ug maghubad niini sa among kinabuhi diha sa gugma alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kaninyo makagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, danang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.